Mayong adlaw di sa atong tanan no. O labi na sa tanan nga nagasubaybay sa atong mga videos. O pasensya ra jud mo kayo no nga nagahimo ko sa tanang mga video labi na sa ako ang mga trabaho matag adlaw. Actually gitry lang jud nako mga kaigalahan nga mo intra no sa social media labi na sa mga vlogger. Try lang nako ni kung tugutan ba no sa atong Ginoo. Actually dili jud ta magpauli pun bilang isa ka alagad sa Ginoo kay base makalimot ta sa Ginoo ba no sa ako ang mga taga-subaybay pod sa atong programa matag buntag no about sa pagsusi sa kamatuoran sa pulong sa Ginoo. Ayaw lang jud mo ka discourage nga nag-intra nako sa vlog no. Ako try lang jud ni siya ang ako mga kaigalahan kaigsunan. Gitry lang nako nga mag-intra about niya na pero wa jud nag-focus no. Nakalingawan samtang buhi pa ta din sa kalibutan no. Pero ako lang ikasir nga kaninyo luyo sa tanan. Unahon jud nato ang atong Ginoo no. Di jud nato kalimtan nga pahimutan siya o magbuhat ta og mga maayo no. Kung i-bless man sa Ginoo ini nga channel sa YouTube no o wa tay mahimo pero kung dili i-bless sa Ginoo okay lang gyapon no. Sa tanan nga ako ang mga kahigalahan taga-subaybay sa buluhaton sorry kayo pero gitry ra nako ni siya bilang kalingawan sa kinabuhi no. O God bless mayong adlaw sa inyong tanan. O ayaw dahil ninyo kalimti kung ganahan mo paki-subscribe na lang pod o ganahan sab mo paki-subaybay na sub no. O para nako isa na nakadakong tabang no o nalipay pud ko nga bisan sa ingana nga paraan makatabang ta sa atong ikaigsunan no. I-bless ta sa Ginoo makatabang ta no. God bless ug mayong udto sa tang tanan.